Oy, gipatawag na sa RTA ang mga operator sa kuan. Sa mga taxi o sa mga van. Kay wala daw mo sa kanog health protocol. Unsay wala? Kung mubo daw ang shorts, wala na daw mo'y temperature. Pasulod niyo diretso, pero kung tiguang, dagang kay mo'y mga kuan, mangayo pa mo barangay exit pass, mangayo pa mo mga kuan, swab test, basta tiguang. Pero kung chicks galing... Nabre. Nabre nito mo. Nga naman daw mo. So, ayaw mo pag-chusi-chusi, mga taxi driver. Ha? Basta anong pagtiguang, basta kuan, galangay-langayon ninyo, bro, di ninyo pasudlon. Ma'am, kanang pila edad ni mo, ma'am? Ay, kana ka daw, mga 78 na daw. Pag facial o Christmas, ma'am. Okay. Muna atong requirements karon sa city. Pero kung chicks, may buntang ni mulit, may kinakaabot ka dayon. Ma'am, si. At sa manina pa ba yung QR code? Mag-mask pa man ko, mag-facial pa ba ko? Ay naman, mananagikinang lang sa... Mao lagi mo. Mao nang gipatawag karon sa RTA. Kabalo mo, dako kay ng problema. Number 1 lang daan karon sa mga van lang ha. Sa mga van karon kung ang capacity, diyan man ang ginansya actually, di ba? Kay puno-puno ba dapat para mo sa usa ka biyahe mo bawi. Sugad biya nag-COVID, 50% ra ba ya? O di gansi na daan. Pero mo nang gingon na mas may na lang ng ingani 50% kaysa zero gyud. Kay napi kay gibayad sa matag bulan. So katunga na. Karon pag yun, siyempre nanapoy patuman karon na kailangan daw mag-QR code. Mo na ni karon. Kabalo ko sa QR code na Wa man gete balit og bugas mag-QR code na no. Dili mo na i-install ra mo na sa imong cellphone god. Yan ano yung cellphone na mo nga touchscreen? I-touchscreen Kung mo. mag-supply si Mayor, okay kayo. Mo na depende. Mag-supply si Mayor. Pero ang problema na ba ni anak, kung ikaw scanner, tama ba na si Danilo na masiscan? Kailangan ba naka-internet ka, connected ka permente? No? Sa kay kung ikaw scanner, tadili ka connected, walay pulos. Patay ang mga driver. Dobleng gasto. O sa mo din nga gibulagan ni mo yung mundo kakabit. Wala na. Muna Kabit. Adi dito kabit? Walay relasyon to. Sila may legal. Pero pag imo nga na pag abot sa bangko, mingon ba siya, sir, nagpismas bang bayron nun, sir? Pag abot sa bangko, karon. Tungod sa atong panghitabo. So, natay capacity. Unya ang magamayan ang kita. Gamayan kita. Kay ang abang pagamay. Tapos dili pa gini pabiyahe ang mga tao. Di pabiyahe. Yan pag abot sa bangko, mingon ba rin sila nga wala may mingon sila nga Why COVID sa bangko? Wala may Wala COVID sa bangko. Haplata karon sir kay COVID man nanay hap. Tama mo na siya. Inembarguhay man sa sakyanan karon. Tama na siya. Tama. Magbuhat kong panpis ba yung hugot sa mga driver kalito no. Mo na dapat na tong buhaton no. Tama na siya. Number 1, maglisod ang mga van. Kalisod ang mga van kay wala kay gabiyahe karon. Wala gabiyahe tapos Number 2, 50% rang ipasulod. Karon pag yun, ipatuman pag yun karon ang QR code. Dabi, kung ipatuman ni kay transportasyon man doon para makuha ng pasapor sa taxi, sa van. O di mag-QR code na lang punta sa jeep. I-appeal na po na to ang motorila. So very unfair. Pati na po na yun sa multicab. Para damay-damay na ni. Kung mingon sila, si taxi raw si van. So very unfair. Unsa man ang mga jeep, di na pasahero? Unsa man ang rila, di na di pasahero? Ise. Unsa man na? Unsa man na? Ise. Kaya nga balabal, di na di pasahero? Ise. Parehas na ko ba? Unsa man ako? Wa mo kailan ako. Teka, kisa mga. Kisa ko? Kisa ka. Sino ko? Unsa ka nga radio station? Driver's taxi. Oy, ito kanetong question for today kay mo man itong gistan about sa mga driver o sa mga kuan. Pulihan na ba ang mga pangit nga driver? Pero amo na gingon Biblia. Walay gibuhat sa Ginoo nga pangit. Ang pangutana kinsa naghimo nimo. Kasi kay malinood sa rin ka. Dito malinood. O kani kamo ba? Angay bang magkagahi community? Angay bang ipatuman ang QR code system sa mga taxi? Sa van. Gusto niyo idamay-damay na. All the public utility dapat kung i-approval. Sige. Jeep, rila. Siyempre ito ba? Kung taxi there. Og pangalan kayo.
ano man siya, kung i-fair na tong balaod, kung morals ta na, all the public utility, dili kay si taxi ra. Para to si be van fair, ra. para? To be fair. Ang sa spelling sa fair. Basta na sa laanan na dis makabalan. Fair na ito. Pandamay ka. Sige, kapara sa inyo mga kagahi. Ito mga kagahi na to liang nga mga community. Angay bang ipatuman ang QR code sa taxi o sa van? Kani, tawagan na to si Kagahi Art karon. Tawagan na to siya para maglabad po diyang ulo ani atong istoryahan karon. Sige, tubag daw mo be. Ato ning isgutan karon. Kung angay bang ipatuman ning QR code sa mga taxi, sa mga van, o idamay na lang ka ni. Oo, kailangan. Dili. Kay hason lang kayo na, gasto kayo na. Kaya again ang mag-scan ba ya? Kung sa Mag-load. konduktor ka mo. Mag-internet. Kailangan nagin mo internet perminti pag-scan ninyo. Kay wa man ay pulos imong scanner kung wala. Letter C, depende kung Na mohatag si Mayor tapos plus wifi. with load. Why problema na, Mayor? Why problema? Basta mohatag og cellphone ang Taga mo na ka brand new, 5210. Ay nako. Oy, kay bago lang nagpost si Ma'am Maricel Casino Rivera. Nagpost siya karon og mga common na mga whereabouts o kaliukan sa mga nga positive sa COVID-19 diri sa Cagayan base sa data sa CHO Operation Center kay bali unsa asa kasagara tanawa. Ipagawas galing Brad. Kasagara ang nigawas diya asagikan taxi driver. wala na nahitabo. Wala. Nay gigawas din nga grab ayo. Ang pinakataas yun actually Brad, niya Brad. Okay, kana. Kani di maklaro. Na pula. Travel to outside CDO. Grabe kadagan. Siya gi number 1 diri. Unsa man ning blue ug pula? Ang blue April, ang May pula. So katong April mo'y pinakataas ng travel. Travel gawas sa Cagayan de Oro. Oo, mo'y pinakadako. Bukat naman kayo. Bukat naman di na tapos na board na sa balay. Muna nangadto na sa mga resort. Kaya abi nila kung matutag bukid noon, why COVID dito sa resort, why COVID dito. So nanggawas sa sumuna karon ang highest travel outside Cagayan de Oro. Second lang dayon ang kaning niapil og mga birthday. Mo nang kamo, for example, in fairness magpa-birthday mo. Ayaw na mo ka ng tapok. Inyo nimong bisita late, birthday na ako, pagdalag Tupperware. Ana na. Dito na. Hiwaon na nimo daan. Gusto ka lugar, in fairness gusto lugar ka mag-celebrate yun. Gusto nimo nga mag-share kasi. Nagod kay kwarta. Nasa kwarta. Maglitson ka. I-chop nimo daan ang mga sudan. Mura ning gibuhat last year ni partner William Asinero. So, diretso lang ka. Wa mo siya nanawag lagi asang litson. Last year to. Last year. Gichap, gibutang na daan sa kon. So pag dapne nimo, oy ma'am, happy birthday, kaway-kaway, hatag, lakaw na. Mas may nalunak, at least di na makabidyo, di na makabidyoke, kaya bagra ba kayo? Atong August 1, ana na buhaton na. Sa? August 1. Kasi birthday August 1. Wata ka balo. Kantong pinagadato nga itong itrapo ang tag sa kalibo ba? Out of town ko na. Dili lang pwede mo biyahe. So ingana na. So kung magpa-birthday mo, example, magpag-greet mo sa gahi ni Bay. Ayan na may pa-invite ya. Ay nanay Pusta na diri, ipadala lang na diri. Di man kay mingon nga kuan nag-demand mi ninyo. Pwede ra man gud nga tunga laglitson niya aton. Birthday, unsa pa ning uban diri? Unsa man sa ni nagbuhat aning art card nila nga gamay ba sa kaya ni? Nay wake, burial or funeral, ani pilog tambong ug lubong. Gathering. Tapos from travel. Gamay kay nag-travel ng Kanang binuan dyan mga outside. lubong ba? Naghunaon ako, mo bisita kag Binterio karon. Dili ka pwede dali makasulod ka na bisitahan mo imong lolong nga namatay na, patay na. Dili pwede. Kay basi malagsikan kag laway atong namatay. Di imong iampo nga ang katong minatay mo bisita nimo. Bantog ragatiks papagapon. Alas 7:09.